Pangandam mo, mangandam ta. No? Offer sacrifices. Ay sambingay. In today's gospel, we are just reminded of John the Baptist. Who is he? He is not worthy even to hold the sandals of Jesus. Ningon siya, "Dili jud ko angayan. Kay naay moabot, ako ni anhi to baptize you with water for your repentance." Hinumdom jud ko sa seminaryo pa ko. No? Na may professor sa seminary. Basta moingon na gani siyang anang aning ebanghelyo ha, makulbaan jud may mingon siya, "Repent!" Da, pareho inana. Isog kayo siya. Kay repent lagi. Makulbaan ta to repent from our sins. So, when you are coming over, it doesn't mean that you are just coming here just to attend the Holy Mass, but you have to repent. Nga na makulbaan jud ka ba? Kana bang sala nato? Sala. John came for baptism of water. So when we say about baptism, I believe that you truly understand what is baptism about. Right? Nakabalo mo sa baptism, no? Bunyag ba? Tubig. Kabalo mo, no? However, many of us, when we say baptism, naay bunyag. Unsa na si muna una? Unsa? Kabalo jud lagi. Ah, I knew it, I knew it. Basta bunyag na gani, kaon. Hab-hab. Tinuod man na siya because it is a celebration of life, our Christian life sa usa ka gibunyagan. However, ang wala masabti nato, kining bunyag usa ka dakong gasa sa Dios. It is sacrament of baptism that we Christian receive the threefold ministry of Christ. What is that? Hindi nag-ibaho. Sa kaya ng threefold ministry ni Kristo? Na, ilanat. Pero inyong kaon abdi kaayo. Threefold ministry, priestly, kingly, and prophetic. And that our gospel prophet, si John mismo nagsulti. Ingon siya, sa ato ang pagkabunyag, binunyagan, nakadawat ta. So kung ningon si John the Baptist, "Repent! Basuli ang imong mga sala." Kung musimba ka, kinahanglan na sabtan nato kung nganong naata sa simbahan karon. It doesn't mean nga nisimba lang ko kay mao naman gyud ni ang ako ang routine. First and foremost, we have to know that there is God, that we would like to encounter Him in the Holy Mass. Atong una-unaon that we must prepare ourselves and repent from all our sins. Kung sa sa Ebanghelyo, once you are into repentance, it doesn't mean human nimong pangayong pasaylo, wala na kay buhaton. Kung sa sa Ebanghelyo, naminaw mo, do good deed. Go do something good. Naa tay buhaton. We must cooperate to that grace. When God has given us that grace of initiation during that baptism of Christ with John, with water, and John said, "There is one coming, mightier than I. He is Jesus, baptized you with the Holy Spirit." Siya maoy magpadilaam sa atong kasing-kasing. So, brothers and sisters, if I may ask you, how are you again today when we are already on the second Sunday of Advent? Are we truly preparing ourselves then? How excited are we? Kung mangutana tag, unsa nang Advent? Ingon na itong mga youth kagabi, pagpangandam. Mangandam gyud. Unsay andamon? If I may ask you, unsay andamon? Ang andamon nato ang atong Paghawan sa dalan sa atong kasing-kasing nga si Kristo nga moabot karong Pasko. Hapit na na. Pila na taron? Usa na tang adlaw? 7? Pitsaha, 7. So, 25. So, pila na lang na. Oy, simana na lang na. Hapit na. Dili na ta pagluya-luya. We must prepare and open our hearts. Lord, please come in. I am preparing myself. I am going into repentance. Mangayo kong pasaylo, limpyuhan akong mga sala, di na ko mag-usab. Ako nang pasayloon ang akong kontra, nga dugay na minguha, nagtagad. Kining akong garbo nga taas kaayo, ako na ning putlon. Ang akong kinaiya nga di makaon, usbo na, tangtangon na na siya. Mao na, mga igsoon, manglimpyo ta, prepare the way to thee because Jesus is the Emmanuel that is coming. Wrap yourself, wrap your sins. Go to confession. Prepare yourself. Prepare your spirit, your heart para sa atong Ginoo. And that would serve as your gift to Him. Again, in our gospel, repentance, then there's good deed nga buhaton nato. Dili lang tataman yung sige ta pangayo. Ha? Hinumdumi, igsoon, that is the message of the gospel for us. Do something good and offer it to God. Mao na ato ang gamay nga gasa. Bahalag dili dinagko, bahalag wa kay ikagasa, bag-o, bag-oha imong kaugalingon. Kalimti na na imong karaang kinabuhi. Balik sa Dios. Because God will continue to baptize us with the Spirit if we are that open to His grace. Ay sambihin.